1 hour later. Six hours later. Meanwhile, Asa karas baiteng ron sa? Uwan na ba na? Ako bantay ni aron eh. Nangawan bang yung tinason, nawa magkalit. Pagtaon na yung karang huwa pang balik. Asa karon nga? Yung taon ako ba? Okay. Okay. Asa karon nga? Ako ba? Asa ang buong hari ko na makikita ka ba? Asa karon karang ako ba? Boss. Kita titing, boss. Oh, ganiyar man to dirigon. Murag ni sud sa kwarto. Murag na sa sud kwarto. Kung tanaw na. Ako sa tanaw, murag na sa sud kwarto. Uy, dir. Dali sa kay ato tabangon kay gipatol ni. Man. Tawa, ato tabangon. Uy, gano man ka? Gano man ka, uy? Tir. Huwag na ito tambal, tir. Huwag tambal. Kaya gipatol ning amaw. Mau bro nih? Tara bos. Tara bos. Ari. Ari, bangun. Inum. Tambal ni, tambal. Tambal ni, tambal. 12 o'clock midnight. Kalau as Ginoo. Naulian giton, pero namiyaok manggipong naw.